forgiven because you were forsaken. And I'm accepted and you were condemned. And I'm alive and well, your spirit is within me, because you died and rose again. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned. And I'm alive and well, your spirit is within me, because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned. I'm alive and well, the spirit is within me, because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you. Jesus, Wala. Di siya kabalo. Mapatay ini ko. Mapatay ini. Jesus, you are my Jesus, you are my King.
Please stand. Dalay ko ng Ginoo kinsa nagpasaylo sa tanan natong mga sala. Magampo ta. Gamahan ang Dios kanimong tanang kasing-kasing dayag. Tanang pangandoy imong nahibaluan ug diha kanimo walay matago. Hinlui ang among mga kasing-kasing ug ang among mga hunahuna. Pinagi sa lamdag sa imong balang espiritu aron labi pa kaming mahigugma kanimo ug mahimong takos nga budayeg sa imong balan nga ngalan. Pinaagi kang Hesukristo among Ginoo. Amen. Sa mga pagandam kita sa pagsaulog sa balang misteryo, sa gugma ni Kristo, atong hinumduman nga kita makasasala ug atong pangayon sa Ginoo ang kapasayloan ug ang kusog. Gihangyong tanan sa pagpangluhod. Tanan, makagahom og maluyon nga mahan. Nakasala kami og nahalayo sa imong mga pamagi sama sa nawalang karnero. Nagsunod kami pag-ayo sa mga buhat og pangandoy sa among kaugalingong kasing-kasing. Nakasopa kami sa imong balaan nga mga balaod. Wala namo gibuhat ang mga butang nga ngayan namong buhaton ug among gibuhat ang mga butang nga dili unta namo ang ngayan nga buhaton. Ug wala nay maayo kanamo. Apan ikaw o Ginoo, kaluy kaming mga dautan nga makasasala. Ipahigawas o Dios ang tanan nga nagsugid sa ilang mga sala. Ipasiguli kadtong naghinulsol sumala sa imong mga saad nga imong ipadayag sa imong katawhan diha kang Hesukristo among Ginoo. Og itugot o maluyon nga mahan nga tungod og alang kaniya sugad karon kami magpuyo sa Dios nun matarong og maayo nga kinabuhi alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Amen. Ang mga gawang nga Dios maloy kaninyo magpasaylo sa tanan ninyong mga sala. Pinaagi kang Ginoong sa Kristo maglig-on kaninyo sa tang pagkamaayo og pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo magamping kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo magampo ta. Labing gamahan nga Dios kansang minahal nga anak wala mianhi aron sa paglipay apan nagantos una siya sa kasakitan og misulod dili ngadto sa himaya sa wala pa siya gilansang sa krus. Uban sa kaluoy itugot nga kami nga naglakaw sa dalan sa krus makakaprag lamang sa dalan sa kinabuhi ug sa pakigdait. Pinaagi ni sa Kristo among Ginoo kinsa nabuhi ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo sa Dios sa walay katapusan. Amen. Giyang yung tanan sa pagpanglingkod. Ang basahon gikan sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 32, magasugod, versikulo 1. Ang Ginoo miingon, aniya ang akong alagad nga akong gitabangan. Akong pinili ug akong gikahimutan pag-ayo. Gihatag ko kaniya ang akong espiritu ug hatagan niya hustisya ang kanasuran.
Dili siya mosinggit o mutuaw, dili siya maghimog saba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ng huyang nga bugang, ug dili niya palungon ang nakauop nga suga. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mawad-an og paglaom o maluya hangtod sa mapatunay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Og kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang Ginoong giingon sa Dios. Ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan og naghikyad niini og nag-umol sa kalibutan og sa mga butang nga anaa niini. Siya mao'y naghatag og gininhawa sa tanang katawhan og kinabuhi sa tanang binuhat. Og karon siya nag-ingon sa iyang sulugoon, Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong. Pinaagi kanimo, naghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Og himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran, aron sa pagpabuka sa mata sa mga buta, og pagpagawas sa mga binilanggo gikan sa mangitngit nga binilangguan. Ako mao si Yahweh, ug mao kana ang akong ngalan. Dili ko gayo dihatag kang bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dungog ngadto sa mga larawan nga Dios. Ang akong gisulti kaniadto nahitabo na karon ug ipahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa kini mahitabo. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa atong tubag-tubag nga pagbasa sa Salmo. Ang atong tubag-tubag nga pagbasa sa Salmo atong makita sa Salmo 36 magasugod bersikulo 5. Ug ang atong tubag, ang Ginoo naghimo og kasabutan sa iyang katawhan, atong pagadunganan. Ang Ginoo naghimo og kasabutan sa iyang katawhan. Ang gugma mong walay paglubad o Ginoo. Misangko sa kalangitan ug ang imong pagkamatinod-anon miabot kapangunaran. Ang imong pagkamatarong daw mga habog nga bukid, ang imong mga hukom sama sa kahiladman sa dagat. O Ginoo, giatiman mo ang tawo ug mananap. Atong tubag. Ang Ginoo naghimo og kasabutan sa iyang katawhan. Kabililhon o Dios, sa gugma mong walay paglubad. Sa landong sa imong mga pako, makapasilong ang mga tao. Nabuhong sila sa daghang pagkaon diha sa imong balay. O gipainom mo sila sa suba sa imong kaayo. Atong tubag. Ang Ginoo naghimo og kasabutan sa iyang katawhan. Tinubdan ka sa tanang kinabuhi. Ug tungod sa imong kahayag, nakita namo ang kahayag higugmaa kanunay kadtong nag-alagad kanimo. Ug hatagi siya gustisya sa mga matarong. Ang atong katapusang tubag. Ang Ginoo naghimo og kasabutan sa iyang katawhan. Gloria Patri tanan. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, sukad pa sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Ang basahon gikan sa sinulat alang sa mga taga-Hebreo, Kapitulo 9, magasugod bersikulo 11. Apan miabot na si Kristo, ingon nga Pangulong Pare sa mga maayong butang nga niya na dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tolda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutan na. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausal lang og sa tanang panahon. Wala siya magdala sa dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron nihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug toro nga baka ug ang abo sa mga sinunog nga nating baka
isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya, sa walay makapuslangan nga mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod nini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kining tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tawo gikan sa mga sala nga naghimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa pagbasa sa balaang ebanghelyo. Ang Ginoo man kaninyo, hinaot nga ang Ginoo na sa tong nahuna, sa tong baba, ug sa tong kasing-kasing. Sa mga paminaw kita sa iyang balaang ebanghelyo. Ang balaang ebanghelyo sa tong Ginoong Kristo sumala ni San Juan. Atong pagbasahon ang ebanghelyo gikan ni San Juan kapitulo 12 magasugod sa bersikulo 1. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay sila panihapon alang kaniya og ni Marta. Og si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Hesus ug unya gipahiran sa iyang mga buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi. Kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil sa sudanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus mingon, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus dito sa Betania. Busa nangadto sila dito dili lamang tungod kang Hesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo ang namiya og mituo kang Jesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Palihog manglingkod. Mayong gabi sa tanan. Karon atong giobserbar ang Lunes Santo ug ang atong tema karon nga adlaw gipadala kita aron paglakaw sa dalan sa cross. So atong nahibaw-an nga ang cross mao na ang
kamatayon ni Ginoong Kristo. Diya sa atong ibanghilyo atong picture out ang kiniang panghitabo niadtong panahon nga before si Ginoong Kristo ilansang sa cross. O ang atong tumong sa atong tema, unsang atong ika-offer sa Ginoo sa iyang gi-offer kanato nga kini ang kaluwasan alang kanatong tanan. Diya sa atong mga pagbasa karon sa first reading, second reading ug sa atong gospel, makita nato ang malinawon apan makapukaw nga pagtawag sa Ginoo kanato ang paglakaw diha sa iyang dalan. Sa mao kining kanunay ang atong kinabuhi ang paglakaw diha sa dalan sa Ginoo, ang paglakaw sa pagkamatarong. Ilabi na karon sa Semana Santa, atong pamalandungan pag-ayo ang atong paglakaw nga kini dalan ba sa Ginoo. Kung dili ni dalan sa Ginoo, so second day pa man karon, so napay pila ka adlaw para atong ibalik ang atong pagsubay diha sa dalan gayud sa Ginoo. Diha sa atong unang pagbasa sa Isaias 42, 1 ngadto sa 9, gipakita ang pag-alagad sa Ginoo nga mapainubsanon. Kung mo intag mapainubsanon, puno sa hustisya, puno sa kahayag alang sa mga katawhan. So di ta maglakaw nga dulom ang atong paglakaw, kinahanglan muhayag ang atong giagian, dili kapandulan. Dili siya saba o mapitason, kundili malumo o matinud-anon sa iyang misyon. So, kay kita nagsulod man kaniya, ato usab panihunguhaon nga mao gihapon ang atong pagabuhaton. Kini usa ka panag-ingnan kanato nga ang paglakaw sa dalan sa Ginoo nagkinahanglan sa pagpaubos, sa pagkamatarong o pag-alagad sa uban. Sa mao gini ang kanunay natong mabati kung kita nagsunod diha sa kabubuton sa Dios. Kung kita nagsubay ba sa dalan paingon sa cross o paingon sa Ginoo. Sa mao gining mga hiyas nga atong batunan sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Diya sa Hebrehanon, sa ikaduhang pagbasa sa 9:11-15, gipahinumduman usab kita nga pinaagi kang Kristo, kita nahinluan o gitubos. Nakabaton tag kaluwasan pinaagi kaniya. Nahimutang angayan pinagit kaniya. Nahimutang matarong pinagi kaniya. Ang iyang sakripisyo nag-abli sa dalan aron kita makaduol sa Dios o paglakaw sa dalan dili lamang kini usa ka obligasyon apan paglakaw diha sa kamatuoran. Sa muni ang kini ang atong goal sa atong kinabuhi. Paglakaw dili lang sa obligasyon kundi usa ka grasya nga gitugot kanato pinagi sa gugma ni Kristo. So grasya dili obligasyon. Basin kita naobliga lang. So tingali sa sinugdan, giobliga kita sa pagbuhat niini. Apan kana nga pagpabuhat dili kana magpabilin nga obligasyon nato kundi ang atong leader nakahibalo nga pinaagi niini mahimo tang angayan diha atubangan sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo sa Juan 12:1 ngadto sa 11, makita nato ang buhat ni Maria nga nagbuo og mahalon nga pahumot sa tiil ni Jesus.
Kini usa ka timaan sa iyang dako nga gugma ug pagtuo. Samtang si Judas nagtan-aw nini sa material nga paagi. Si Maria nagpakita sa tinuod nga pagsunod. Ang paghatag sa tanan alang sa Ginoo. Ang paghatag sa iyang precious kayo nga anaa kaniya diya sa Ginoo. Mausab kini ang atong pamalandungan karon nga atong mahatag sa Ginoo ang atong pinakaimportante nga butang sa atong kinabuhi. Labi na diya sa atong pagduol kaniya. Busa gitawag kita o gipadala aron paglakaw sa dalan sa Ginoo pinaagi sa pagpakita sa mapainobsanon nga pag-alagad, pagdawat sa iyang grasya o paghatag sa atong kinabuhi uban sa tinuray nga gugma o pagtuo. Nga sa matag lakang atong paghimuon, magpabilin kita nga patinud-anon sa iyang mga sugo nga mahimong kahayag sa uban. So kita mao'y imong panag-ingnan kay gisunod man nato ang kahayag nga mao si Kristo, kita usab mo reflect usab unta ang kahayag nga gikan ni Kristo diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi aron usab ang atong kahayag mahimong sumbanan sa uban nga sila usab makasunod sa atong gisunod nga mao si Ginoong si Kristo. So kita maoy karon ang mediator sa katawhan nga nahisalaag dinhi sa kalibutan. So hinaot nga karon nga adlaw Lunes sa kini ang Lunes Santo atong mapalandungan o atong ma-examine ang kahayag nga niya kanato. Kung kini nagdilaab pa ba sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi or kini nagka-aop na ba og angay bang i-recharge para kini mubalik og siga og daghan ang mga tawo nga mahayagan niini og mubalik sila diya sa pagsunod sa atong mga gahom nga Dios. Mao tong ebanghelyo palihog manindog. Ang credo sa mga apostoles atong pagkadugangan tanan. Mituwa ko sa Dios nga mahan, magagahom sa nga tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta. Mituwa ko kang Hesukristo nga yang bugtong anak nga atong Ginoo. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga ulay, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, nanaog sa mga lubganan og sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit o naglingkod sa tuo sa Dios nga mahan. Gikan didto mobalik usab dinhi sa paghukom sa mga buhi og sa mga patay. Mituwa ko sa Espiritu Santo, sa balaang katolikong iglesia, sa pagigamitay sa mga balaan, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kanabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga kaigsuonan, gitawag ni Jesus nga ang iyang iglesia mahimong balay alampuanan alang sa tanang kanasuran. Busa magampo kita ngadto sa amahan sa tibuok kalibutan. Alang sa iglesia nga siya dili maulaw sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan pinaagi kang Hesukristo. Alang sa mga kanasuran nga sila makaila sa Dios ug muhimo sa iyang kabubuton ug mupakailap usab sa ebanghelyo. Alang sa tanan nga nakabsan sa ilang pagtuo nga sila makadungog pag-usab sa tawag sa Dios, maghinulsol ug mubalik kaniya. Alang kanatong tanan nga makabaton kita sa panghunahuna nga sama kang Kristo nga mapaubsanon ug masinugtanon ngadto sa Dios nga mahan. Alang kanato nga nagkatigom nining lamisa sa Eucharistia
nga makabaton kita og laom nga pagsabot sa gugma ni Hesukristo nga iyang gipakita pinaagi sa iyang kasakitan ug pag-antos. Alang sa ato mga pinasahi nga mga panginhanglan, magampo kita diha sa hilom. Maluluyon nga Dios, imong gipadala ang imong bugtong anak aron mag-antos og mamatay alang kanamo aron kami mabanhaw diha sa bag-ong kinabuhi. Dungga ang among mga pag-ampo ug hatagi kami sa grasya nga among masabtan ang imong gugma nga walay paglubad nga imong gipakita kanamo sa dihang mga sud-ong kami nining Semana Santa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, atong ipaambit sa matag usa ang ilhanang kalinaw sa Dios. Peace. Peace. Oh, brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will walk till He comes. There's no one can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. As long as there is love, we will stand. Karon ta paganda mo ng atong mga halad o andam ng tanan, gihanggihan tanan sa pagpanindog o maghatag kita diha uban ang kalipay gugma sa atong paghatag. Ay makatanding sa pagkamaayo mo, ug dili masukod kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. May katapusan na pagpasalamat, ikaw alagad. Hangtod sa kahanturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo. Kamayon mo, Dili masukod kadako sa gugma mo. Walay katapusan pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. May katapusan na pagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahanturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug
sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbaho. Katapusan, kapagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahaturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamhanan mo, ang simbaho. Ay kuntang Diyos ang tinubdan sa tanan, day kuntang Diyos tibok kalibot, day gun siya sa kalangitan, day gun ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Daygon siya sa kalangitan, daygon ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Dalagon ikaw Ginong Dios nang binuhat ket tungod sa iyong pagamayo. Among nadawat kini nga paan nga among ihalad kanimo. Bunga sa yuta ug hinimo sa kamo sa tao. Mahimo kini nga lawas ni Kristo. Alang sa misteryo nini nga tubig ug bino hinaot nga kami makaambit diya sa kabalan ni Kristo kinsa nagpabos sa iyong kagalingon aron pag-ambit sa among pagkatawhanon. Dalaygon ikaw Ginong Dios nang binuhat kay tungod sa iyong pagamayo, among nadawat kini nga bino nga among ihalad kanimo. Bunga kini sa paras ug buhat sa makamot sa tao. Mahimo kini nga dugo ni Kristo. Dalaygon ikaw Ginong Dios nang binuhat kay tungod sa iyong pagamayo. Among gidala kini nga kapulong mga halad diha kanimo. Gamiton kini diha sa imong iglesia alang sa mga buluhaton nga imo nang giandam diha kanamo ug sa pagpalambo sa imong gingharian. Pag-ampo maigsoon nga ako ug ang inyo mga halad mahimo nga madawat sa Dios ang makakagahom nga mahan. Alang sa among kayuhan ug alang sa kayuhan sa tanan niyang iglesia. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayan og matarong gayod among katungdanan ug among kaluwasan kanunay sa tang dapit nga maghatag kanimo og pasalamat Ginoo balang Amahan, makagagahom og wali katapusang Dios. Pinay ni Kristo among Ginoo kay ang mga adlaw sa iyang
makaluwas nga pagantos ug mahimayaong paggabanhaw nagkaduol na diin ang garbo sa karaang kaaway gibuntog ug ang misteryo sa atong kaluwasan diya kang Kristo gisaulog. Pinaagi kaniya ang mga panon sa mga anghel magsimba sa imong kahalangdon ug magmaya sa imong presensya hangtod sa kangturan. Hinaot ngang among mga tingog nagampo kami muduyog sa ilang hiniusang kuro sa malipayong pagdaig among pasidunggan. Holy, Holy is the Lord God. Holy, holy, holy is the Lord God. God of power and might. God of power and might. Heaven and earth are full the glory of the Lord. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna in the highest. Balaan og maluluyon nga mahan. Sa imong walay katapusan nga gugma, imo kaming gimugna alang sa imong kagalingon ug sa among pagkahulog sa sala ug pagkaulipon sa pagkadutan ug kamatayon. Imong gipadala diha sa imong kaluoy si Kristo, ang imong bugtong ug walay katapusan nga anak. Aron sa pag-ambit sa among tawhanon nga kinaya, aron mabuhi ug mamatay ingon nga usa kanamo. Aron sa pagpasiguli kanamo nganha kanimo ang Dios ug Amahan sa tanan. Iyang gidupa ang iyang mga bukton dito sa krus ug iyang gihalad ang iyang kagalingon sa pagtuman sa imong kabubuton ang hingpit nga halad alang sa tibuok kalibutan. Busa Amahan, nagampo kami sa imong kaayo ug pagkamaluluyon ngang imong balaan nga espiritu mukunsad nganhi kanamo ug niini nga mga gasa. Balaan na kini ug ipakita nga kini nga mga balaan nga gasa alang sa imong balaang katawhan ang pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, ang lawas ug ang dugo sa imong anak nga si Kristo. Sa gabi kasi gitugyan ngadto sa pag-antos sa kamatayon, ang atong Ginoong si Kristo mikuha sa pan. Ug human nagpasalamat kanimo, iya kining gipikas. Gihatag sa iyang matinun-an og miingon, kuhaa og kana, mao kini akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Human sa panyapon, mikuha siya sa kalis sa bino. Ug siya nagpasalamat siya, iya kining gihatag kanila. Og miingon, imna kini kamong tanan. Kini mao nga akong dugo sa bag-o nga kasabutan, nga iula alang kaninyo og alang sa tanan. Alang sa kapasayloan sa mga sala. Matag inom ninyo niini, buhata kini alang sa paghandom
kanako. Amahan, amo karon nga gisaulog ang hanumanan sa among kaluwasan, paghandom sa kamatayon ni Kristo ug sa iyang pagkunsad uban sa mga patay, pagmantala sa iyang pagabanhaw ug pagkayab sa imong trono nga kamot, tuo nga kamot og pagpaabot sa iyang umabot nga himaya. Among ihalad kanimo gikan sa gasa nga imong gihatag kanamo, kini nga pan ug kini nga kalis. Magahatag kami sa pagdaig kanimo, sa pagmantala kami sa misteryo sa pagtuo. Tanan, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik pag-usab. Itugot ngang tanan nga ambit niini nga pan ug kalis, mahiunta usa ka lawas ug usa ka espiritu, ang buhi nga halad alang sa pagdaig sa imong ngalan. Hinumdumi Ginoo ang imong balaang katoliko ug apostoliko nga iglesia nga giluwas sa dugo ni Jesus. Ipadayag ang ilang panaghiusa, bantay ang ilang pagtuo ug ampingi sila diha sa kalinaw. Hinumdumi si Charles among patriarka, si Raimundo among obispo ug si Hezekiah iyang kaabag nga obispo ug ang tanan kinsa nangalagad sa imong iglesia ug nagtudlo sa tinuod nga pagtuo ug midangat kanamo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi usab sila karon nga among iampo diha sa hilom. Og tugoti nga among makit-an ang among panulunduban sa mga balaan nga Birhen Maria uban ni Jose nga iyang bana, mga patriarka, mga propeta, mga apostoles ug mga martir, ug ang tanan nga mga santos kinsa nakakaplag og pabor nga kanimo sa nangagi nga mga panahon. Amo kang gidaig sa pagkihiusa uban kanila o magahatag og himaya kanimo. Pinaagi sa imong anak si Kristo, among Ginoo. Amen. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog og himay imuha makagahom nga mahan, karon og sa kahangturan. Amen. Sa pagbando sa itong luwas o paghulma diha sa Diyos ng pagtudlo, mangas kita nga magampo. Ama namo nga nasa langit, pagdaigon ang ngalan mo, umabot ka namo ang gingharian mo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag ka namo karon among kalanon sa matag adlaw, upasayloon mo kami sa among mga sala, maingon sa among pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulan, Ginoo.
Sudugang kordero sa Dios, sudunga siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan katong gitawag sa panyapon sa ating karnero. Sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami kordero. Sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami pero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, matagi kami sa imong kalinginan. Ang gasa sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Kuha kini sa paghandom nga si Jesus namatay alang kaninyo ug pagtagbaw diha kaniya sa inyong mga kasing-kasing uban ang pagpasalamat. Dawat ang Lord Kristo. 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 Dawat ang Lord Kristo.
Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Dawat ang lawas sa Kristo. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Let the blind say, I can see. Let the deaf say, I can hear. Because of what the Lord has done for us. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Let the blind say, I can see.
katapusan nga pagampo, magampo ta tanan. Walay katapusan nga Dios, langit noon nga mahan. Malipayon kami dawat kanamo, ingon nga buhing membros sa imong anak. Among manluluwas si Kristo. Ug imo kami gipakaon sa espituhanon nga pagkaon, diya sakramento siyang lawas og dugo. Ipadala kami karon ngadto sa kalibutan, uban sa kalinaw, ug hatay kami sa kusog ug kaisog sa paghigugma ug pag-alagad kanimo. Uban sa malipayon ug bug-os nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kalinaw sa Dios nga dili matugad sa tao manalipod sa inyong mga kasing-kasing ug hunahuna diha sa kahibalo ug gugma sa Dios ug sa iyang anak si Kristo atong Ginoo. Ug ang panalangin sa gabanang Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo manaa kaninyo sa kanunay. Amen. Panlakaw kamo ug imantala ang ibanghilyo sa atong Ginoo. Nahalad ng misa, mayong gabi katong tanan.